Pas, kailan ako pa? Eskwela na ka? Sige, ato na dito, ato na. Ay, kuya, eksama ninyo karon ba? Tarong ang eksama. Di ka mapasa sa eksama, bagsa ka ni ka, ayaw na ko tawag papa. Oh no! Sige na, imong balan ko dito sa imong mama. 8 hours later. Oh! Kapag nanay ka? No. Yeah, kumusta may mga exam? Okay lang, tol. Principal, gusto ko nga mag-artista. Ikaw po